Nganong pilion man nimo ang dili magkasinabot para walay gubot? Gusto ka masayod? Panuorin mo ang bidyong ito. Maing buntag dahil sa tanan, maing odto, maing gabi Ako dahil si Kansugot, ang inyong coach nga Bisaya. Sa di pa ta magsugod, sa ato ng tapuson. Ako si Kansugot, ang inyong coach nga Bisaya. Naniwala sa kasabihan na ang taong butan, di na kinanglan sultihan. Mo nang pilia ang tao nga, dili mo magkasinabot. Kaya pilion mo ang tao magkasinabot mo, Bisaya kan tako, Bisaya po di mong gipili, magkasinabot yun mo duha. Dali ra kay kang kasabot ug unsay mga istorya. Mo nang samot nang nakabati ka nga gilibak na kanilang duha, naminaw ka sa imong ugangan ug imong asawa, giboy-boy pa ka. Perting gubota kay nagkasinabot mo, makasabot man ka sa mga istorya. Pero gipili nimo ang tao nga dili mo magkasinabot, namili kag Amerikano ron, di man mo magkasinabot. Bisag unsaon kag boy-boy, bisag unsaon kag libak, di ka kasabot, walay gubot. Mao nay tips number 1. Tips number 2. Pili ang taong amang. Arong walay gubot imong pamilya. Bisag kung saan pa na imong singka. Bisag singgitan pa na imong tama sa ginawa. Abot sa pikas buntod imong singgit. Wala gi gubot kay amang man siya. Di man siya katubag nimo. Linaw kay inyong pagpuyo. Walay gubot. Simple. Simple kay nga pagpamuyo. Mo nay pinakamaayo nimong pilion. Mo nay tips number 2. Gusto kang walay gubot, pilian ang tao nga bakol. Kay wala gid mo'y gubot ana. Di man na mulaag, di man na musoroy, pero manintira man na sa balay. Anton mangutanan na lang na inyong mga kaila, mga kumari, mga kumpare. Unsa man mari nga ano man imong bana. Butan kayo, wala gyud ko kita musoroy na. Mao na mari kay akong bana, di gid musoroy kay bakol man eh. Mao na akong tips number 3. Tips number 4. Pilian ang taong bungol. Kaya bisag kung saan na mo singgit, sagit-sagitan, bisag kusog pa kayo ng pabuto, pabutan pa na ni mo dalunggan, di na kadungog. Atubangon lang ginani mo, ara makasabot. Istoryahon ni mo nang mag-atubang ka, sinyas-sinyas ka. Sa ato pa, linaw kanyong pamilya. Kay bungol man ang imong gipili, mo atubang man kag mo istorya, di man ka kinila mo istorya sa talikod. Di ka kapanglibak anak niya. Kaya atubangon, magid mo siya. Di man ka pwede manglibak sa loyo. Kaya di man siya kadungog. Mo na tips number 4. Tips na ko sa mga laki nga gustong linaw nga pagpuyo. Pilian ninyo ang taong libat. Kaya ang taong libat, og imo nang pilion, wa gyud mo'y gubot. Pag uli nimo sa imong trabahoan, bisa pag gigasto kag mag-inom dito sa gawas, pag uli nimo rimitan ra nimo 1,000, malipay na na. Tungos siyang kalibat mo, ingon na siya nga kalami, nakadawat kog 2,000. Pero mangayar kog pasensya sa ubang mga na mga kapansanan sa kinabuhi. Kining ako lingaw-lingaw ra, dala kuan ra ni pangpalipay ra ni sa kinabuhi nga walay lingaw, dala sa kalaay. Ug daghang salamat. Kini ang inyong coach nga Bisaya, Kansugot.